Hello. Morning. Lah, haplas. Lingi dire bebe. Bakog man kay ka ay street mo kuan. Hello. Wow. Beautiful. Kana sa dagat bebe oh. Kana sa dagat ra gani tan-aw na. Dire ka dagat. Ha? Dire Ernesto Busa sisa. Wow. Ako daw kuan ako. Ikaw midala sa kuan. Ha? Para makita po ko. Dali ko na. Dire ka nga side. Dire. Sige ra mo kung video-video. Sige lang. Dili ko ni makita. Company bebe. May sa buwanis ko busa. Babay na babay. Bebe nga balay. Babay naman ka niya. Sige ra mo video. Hmm. Dire ka nga side. Init kayo na. Ayaw. Saan ka? Ay, ako mo. Babay na babay. Babay na. Babay na dire.